Sona ng Pangulo 2024. Ang ikatlong yugto. The RMN News Special Coverage. Pilay grado nimo ngadto kang President Bongbong Marcos. Ako parang ka Totality. Parang ka pag-istorya sa duha ka pin. Ni BBM sa katungdanan. Wa siya nahimong significant nga accomplishment. 3 akong grado sa iya. Grabe naman ka, Joey. 3 lang! Nganong hatagan man akong grado si BBM? Nga wa pa man ko'y nakita! Sus, dapat ibutang na tog 8 ang ihang grado. I-8. Ngandoy po, Otso, ngandoy po ni si BBM na akong grado. Wapo man sa performance Radyo Manjoel. Ekonomiya gani na to, Radyo Manjo. Nisutoy man ang atong ekonomiya garo. Ayaw na! Asa ni Sotoy? Ni Sotoy ang ekonomiya, pila makuloy. Pila! Nisutoy ba pati urok ba? Ganong niingon man ka nga ni tiurok ang ekonomiya nga ang inflation rate man gani nato 3.4% naman lang gani. Ikaw pa si Bonifacio. Ikaw pa si Bonifacio Polinares. Ikaw, tok-an na si Radyo Manjoel. Kasupak-supak.